Sa daplin sa bukid sa linaw nga kabuntagon, adunay mga kamot nga sayo pa sa buntag nagalihok na. Mga kamot nga nananom, nagula sa abok ug nagsalig sa yuta alang sa ilang kaugmaon. Sa matag linibo kabinhi nga ilang gitamnan, walay kasiguruhan apan adunay dakong paglaom. Paglaom nga ang ilang paningkamot mobunga. Paglaom nga ang ilang anak makasulay ug maayo nga kaugmaon. Paglaom nga ang ilang tanom mahimong pagkaon sa laing lamesa. Kini nga dokumentaryo dili lang nagtutok sa gulay. Kini usa ka pagsaulog sa kinabuhi sa mag-uuma. Sa ilang paningkamot, pag-antos ug kalipay, usa ka istorya nga sagad malimtan apan angay hatagan og dako nga respeto. So, good morning everyone. So, karong adlaw na aday ta karon sa Camagayan, Perlas, Carcar City, Cebu, kung diin na adiri ang farm ni Kuya Efren Laperal. Diri sa farm ni Kuya Efren, dili lang kay mga vegetable ang naa, but makita sa inyo mga mais, naatay mulberry, naasay mga mangga, naasay bayabas o mga buongon. So, unsa may imong pangalan Kuya? Si Efren Laperal. Efren Laperal. So, unsa may mga klase nga mga tanom ang imo pang itanom diri Kuya? Mais, sweet corn. Nya, talong, wala sa karoy talong kay kuan pa, wapay area. Mais lang sa kay kuan man ni siya. Nang say nga na interval ba kay para ang atong yuta dili ma kuan acidic. Atong kuan interval ang Pagtanom. gulay ug ang mais. Kaya ang mais kusog ma-absorb og mga nutrients. Makuha niya mga acidic. So, unsa may pinakalisod nga parte sa pagtrabaho sa isa ka farm Kuya? Kana pag-start kay mag-plowing man ka sa area niya, imo jud yang hinuhon para nindot ang tubo sa imong bag-o nga seedlings. So Kuya, sa imong pag-start or like land preparation gani, unsa may gamit nimo nga mga machine? Nagamit ba kag mga machine or manual ra? Manual ra, kabaw ra, ug daro. Kabaw ra. Nga sa imong abono Kuya, unsa may gamit nimo? Akong gamit ron, kuan si gyapon ni, half sa synthetic, half sa organic. Ang agronica akong gigamit ron. Agronica, unsa na Kuya, mga complete fertilizer, urea, Ang kuan ako gigamit sa synthetic kaning sa Yara. sayara? Oh, Yara product kanang ilahang Unique 16 o kanang ilahang Nitrabor. Nya akong isagol sa synthetic sa organic nga agronica. Akong i-half-half lang kay nabantayan ako nga nindot man ang agronica pero mahal. Mga pila sa na Kuya? 100 per kilo. 100 per kilo. Sa imong mga nagasto diri sa imong pag-uma Kuya, kanang makabawi ra ka sa imong Bawi. bawi ra. So Kuya, naabay suporta gikan sa government sa imong pag-uma diri sa kuan or imong harag yun? Ako aram ni. Na ako no suporta pero wa mo ko matog government. Na ako no yung mga kuan ko no maadto ta mga itang mga subsidies sa government pero wala ko maadto kay makaya ra man. So imuha ni tanang puhunan Kuya. Pero kaning yuta dili na ko bahin lang. Bahin ra. So unsa may kuan na Kuya kanang process gani sa pagbayad sa inyong abang diari? Kuan di sa halin o kuan i-divide nimo it ang halin sa imong produkto. Like sa imong batungan Kuya, kanang mga pila pod ka kilo kaha ang imong ma-harvest sa adlaw nga ting harvest nimo? Dili magparehas kay ingani nga dugay-dugay na siya. Gamay-gamay na siya nya. Inigkuan sa mulian man na abonuhan nimo mudaghan sa nagbalik. Mga pila day ka times maka-harvest og kanang batong Kuya? Depende sa dagan sa panahon kung magsigig init, dugay-dugay siya kay murag kuan siya sa init ang inani nga batong. Pero magsigig uwan madaot na siya kay mga tagak yang buwak. So unsa man ang imong mensahe sa mga kabatan-unan karon nga nagpangita og inspirasyon or like ganahan mag-uma pod Kuya? Ang inspiration sa mga batanon ani kay ang mag-uma ka basta maigo lang sa panahon, naa jud tay kwarta. Nya dili sad kinahanglan nga magsigi ka og kanang sig-ukay ng yuta basta nanakay tanom na di abot. Magpaabot na lang ka sa adlaw.
So di jud day lali mag-harvest guys kay di man ka mag-harvest kag usa ka ing ani entire kay ngani kay ngani ray makuha ni. And then ang uban pa jud is na damage. Ang uban nga pag ang harvest guys kay kaon na siya. Kaon. So di jud dali mag-harvest. Unsa may imong ikapanghambog isip usa ka mag-uuma kuya? Ako ikapanghambog isip mag-uuma nga nagkapiskwela ko sa kong mga anak. So karon guys naata karon sa farm ni Kuya Efren Lapiral. So mauni iyang batungan kung diin karon siya nag-harvest sa iyahang mga ani sa iyang mga batong. So didto sa pikas kay naapod siya sweet corn. So lain-lain man ni iyang mga tanom no. So naa siya mga sweet corn diri. Tapos naapod siya talungan didto dapita. Tas karon sa iyang mga na-harvest is nag-sorting na sila karong adlaw sa ilang mga na-harvest kay nag-start sila harvest mga 5 AM and naa na mi diri ganiha pa alas 5. So karon mauni ang mga bato nga ilang na-harvest karong adlaw. So nag-sorting na sila. Kuya, giunsa man imong pagpili ang kaning mga batong para mabaligya kuya? Unsa man mga quality nga dapat o ano na to? Pilion mo siya ang katong hapsay nga tag-aspod. Walay Oh. damage. Walay damage. Ing ani guys kay di ni siya pwede. So kuha na siya i-set aside. Nya unsa say buhaton ninyo kuya sa kanang mga kanang dili siya marketable? Sa ray buhaton ninyo ana? Kuha na siya. Ang uban na kanang dili na siya makuan siya mahalin. Ilawag na siya sa kuan baka. Oh. Para walay masayang. Kay dili naman na siya makuan. Magamit. Karon guys, kinata sa maisa ni Kuya Efren. Mang-harvest ta. Kini nga dokumentaryo nagpakita lamang og gamay nga bahin sa ilang tinuod nga kinabuhi. Ang ilang adlaw-adlaw nga paningkamot puno sa hagit, gikan sa kakuwang sa tubig, pagtaas sa presyo sa abono, hangin nga kusog, ulan nga sobra ug kita nga usahay dili paigo. Apan bisan pa niini sila nagpadayon. Ay, na pilang usagon. Matay, kuan, unod. Unod. Wala ini. So, unsay imong gusto nga mahinumduman sa mga tao bahin sa imong pagpaningkamot diri kuya? Kanang naadyo'y abot ang yuta niya. Kanang makaingid sila nga kato siya ka mao gyud ana ba. Mag-uuma, dili sila sikat, dili sila perme makita sa balita. Apan kung wala sila, asa na kita? Asa gikan ang atong kanon, gulay ug prutas. Karong panahona, mas kinahanglan nato silang dunggon, respetuhon ug tabangan. Dili lang pinaagi sa pagsulti sa ilang istorya, apan sa pagsuporta sa ilang produkto, sa pagpalit og lokal nga ani, ug sa pagdani og kabatan-unan nga ipadayon ang ilang misyon. Ang yuta dili buhi kung walay magtanom. Ang lungsod dili luwas kung walay pagkaon. Ug ang nasod dili mulambo kung ang mag-uuma pasagdan. Atong ipadayon ang ilang istorya. Atong dad-on ang ilang tingog sa mas daghang kasangkayan. Kini ang ilang sugilanon. Sugilanon sa yuta, sa gulay ug sa paglaom. Likang tumoy kag ug humok kini naon niyo humok siya. Kani siya dili pa kani siya kanang humok igana niyo o ngani humok kayo. Sige to dai. Humok na kayo siya. Mo Mo ni sakto na ni siya. Humok ni humok. Oh kani. Aray bugo.
Pagkuha mo mulberry ba niya? Taste test. Taste test. Goods.